everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. O karon sa sumpay ni naghapos tang sugilanon ang karibal kong lolo. Ikaw, God. Pero timan ni isam ninyo. Sa inyong gibuhat na ko, kamo ni Tasyo. Dili ta mo pasayloon ining inyong pagpasangil na ko. Mabutra ang tagna na magbasol mo nining inyong gihimo na ko. Sige. Tinawon ta. Tinawon ta kung kinsay magbasol na itong duha. Kung tinood kang isog, pakita o gatubangan ang tanan ni mong mga kaso. Inutil ka rin na to. Kriminal ka! Nganong di man ni musultihan sila si Greggy ug Tasyo gaw? Mas may nang mahibaw sila aron maluwas si Tiyo. Ayaw lang gaw. Kinahanglan nga atong sundon ang gisulti ni tatay. Kaysa tuno sa sinultihan ni tatay gaw, no? Murag yung namiligro gud siya sa iyang sitwasyon karon. Maugani gaw. Nga angay na tong sultihan sila si Greggy. Aron mo report sila ni Hepe sa sitwasyon karon. Gaw, nahadlok ko gaw. Nagduha-duha sad ko. Kay basin unya kung atong supakon ang gisulti ni tatay nga mopahibaw tas uban, basin unya dunay daw tang mahitabo hinuon niya. Mao na akong gilikayan gaw. Nya, ay kog ingna. Nasundon gyud to tanan niya gisulti nga kamura ni Tiya Daday ang makigtagbo niya sa gimuyong. Kribog lagi ko ini gaw, uy, kung unsaon ni nako. Wa para basan mauli si nanay. Kung ako pa nimo gaw no, isulti gini nimo. Di mahimo nga suluhon ra ninyo ni Tiya kaysa kamo unyang tulo ang mabiktima. Istoryahon na nako si nanay gaw. Mas maayo nga kaming duha ang mo desisyon. Mas may pagaw. Og timan nga samtang sayo pa, kinahanglan nga mo desisyon dayon mo sa husto. Aron di ta mabutang sa alanganin. Lisod na kaayo nga hasta ka mo. Mahimo sa bunyang biktima. Ako na una-una og maayo ron gaw. Ren, nako'y surpresa na mo. Uy! Nangdaday! Mga waboy batasan! Nganong inyo man ni gibuhat na ko? Relax lang nangdaday. Wa man ka na mo unsaa. Mas mainon nga ni agi ka uban namo karon. Daan pa ko. Ikaw yun ang mastermind sa tanang mga kriminal. Nangdaday, watch your mouth. Pero ayaw ka pala ka nang, wa ka man ginusara din uy. Kay ni uban nato din si Noy Felix, ang gwapo ni mo bana. Mga salbahis mo rin na to. Dako ning sayop ang inyong gihimo. Nangdaday, hangyo lang ko nimo ha. Kalma lang. Wa mo ka na mo pasakit O dili ka na mo ang among katihuan kung nganong gida ka na mo din Kay mismo ni Felix makapamatuod ni mo ana nga naa sa mga maayong kamot karon. Og si Lolita nalay ko ang nato din aron makumpleto na tang pamilya. Ayaw gid ninyo angin ang among anak, Renato. Kay kun unsay mahitabo ni Lolita, di gyud ta mo pasayloon. Uy, kalma lang lagi nang. Di lang ko ta maglalis, God. Istoryahan tinig maayong paagi. Unsay maayong paagi? Mao ba ni nga inyo kong gipugos og daddy ni? Mao ni hinungdan. Kidnapping man ning inyong gihimo. Nang daday, kalma lang nang. Kay kalma. Pasagda, bitas eh. Pasabton ka na mo din ha. Pasabton ka na mo. Ge, dadan niyo si ni Felix din aron nga mutabang sa pagpasabot ni nang daday ha, dada. Pasabton. Dada si Noy Felix dire be. Diri. Daday. Felix, dakat. Oh my daday. Mayo kay may apas ka ko din Unsay may apas ha? Gipugos ko nilang daddy ni mga animal ni silang dagko. Daday, kalma lang. Unsay kalma? Ayaw lang kasuko. Kini Renato, mahimo ba nga dadon na mi. Kini siya ba dadon na pulis daday ba sa among kwarto? Dadon mo, dadon. Dadon ako. Sige ni Felix. Pag-istorya una mo.
Ug ikaw na'y bahalang mo pasabot ng daday, ha? Oo, Ha? oo, daday, dali daday. Sunod na ko. Mag-istoryahan na itang duha. Kumusta naman mo din, Hilit? Koan, medyo dili may okay karon din Tasyo. Ilabi na nga, wa pagid ba uli si nanay sukad ganinang buntag. Mo ba? Asa mo siya paingon? Wa gid siya mohapit sa inyo, Tasyo. Wa manlit. Wa kong kakita ni nang daday sukad ganin ng buntag. Basin og mihapit sa ilang nang nadigaw. Dito man miniagi gani Glenn. Mingaw may ilang ng nadi. Nga, ambot is nanay uy kung asa na siya paingon. Nabalaka na gani ko kay alas 2 na gudron. Hindi wa pagid siya muuli din sa amo. Wa mo apit sa barangay hall? O wa ba siya gitugo ni mulit kung asa siya paingon? Wa man to magtingog gani ha, Tasyo. Milakaw to siya mga alas 9 buntag. Abi na kung mauli ra dayon. Ug mo tong nahibong na lang ko nga hangtod karon, wa pa man gid mauli. Nakwan, wa ka itong magkaunaw na sinang daday aron mangunay pagluwas ni Felix. Na, ambot lang lagi uy. Mura man sa duging posible nang himuon ni nanay kay tiguwang nabaya siya. Unya unsa man sa iyang mahimo kung mga armado ang mga tawo nga midagit ti tatay. Mausad, maugyot. Bitaw sab. Murag imposible. Impossible. Gumangon na higit si nanay daday. Hapit ko di kalitos na. Diriyot. Isil. Isil. Sagdi lang let. Mudi na isil. Ay, alam ka pala ka. Tabangan ka na mo nga, Kwan, pangita kung hain na sinang daday. Naralagi ito dinis dool. Basin, naa sa inyong mga kaslinganan. Ako pa nimo gaw no. Sultihan na lang nimo na sa estasyo. Gaw, ayaw lang lagi kaw. Paabuton ako si nanay kung mauli to siya. May problema ba, Let? Wa man Tasyo. Naarami laing gisgutan ni Glenda. Aw, kung unsa man gani, kung di mo paulis ng daday, kutob karong gabi na, kinahanglan yun nga atong pahibawon si Chief Ujirax. Ato din pahibawon, aron maalarmang kapulisan, ug matagan dahil aksyon. Salamat kaayo Tasyo. Basig na to karon taod-taod si nanay. Wa gyud ko makauyon ining gibuhat ni Renato. Pinugsanay kini iya gihimo nga supak sa atong kababutan. Kalma. Kalma. Kalma na lagi daday. Ha? Hindi pasabot mo tao sa Renato sa iyang bahin kung gano'n nga iya nagihimo. Wa say intensyon nga dautan. Ha? Gusto niya ba nga maminaw ta siyang bahin? Ilabi na nga, gipasangin lang na yung taon siya nga kalawang siya kunuhay tinudanay nga kriminal. Bayat! Felix, Ting. nga naman ari siya mo pasabot na to anang tanang pasangil, ha? Na may reklamo niya sa husgado. Ando siya dito mo pasabot siyang habig. Di ka kita mo iyang patuhuan. Ay, kung inani man gud ni, ang iya ba daday kay di man gihapon siya tuhuan sa husgado. Mao nga dili na siya misulti nato sa tinuod. Sabada, Felix, ay! Sabada, ay! Gaya-iya ka lang! Tinuod yan, ha? Tinuod yan! Nganong di man sa tuhuan kung tinuod man gani ng iyang dipingsa nga wasisa. Di kay pangidapon taniya rong pagsulta nga mo to siyang mga bakak! Ang galikaya na maguniya daday kay Likayan! basin unya kuno nga hasta sila si Lolita ug si Glinda mutuo niya kuno sa mga tumo-tumo batok niya. Daray! Uy, Para na ko, Felix, no? Sanjay. Daghan na kay na siyang pasangil, oy. Sobra na kay niya gihimo. Sa ako nang giingon. Kung di man sa tuhuas uban, nganong iangin man taniya. Bega, no? Iya sabi itang pugsos pagpatuos yung mga kabuang. Kinahanglan yun nga kidnapunta. Ay, dili mo taon ni kidnap ang iya. Uy, di kidnap, uy. Dili kidnap. O sa banda itawag ni mo ini? Old nap. Bago. Daday. Old nap. Ikaw ba daday ba? Ako na sad. Unsang taong ka eh? Dali asa ni mo masuko. Uy, hinay lang. Ato lang noon naon nga. Wa beta pasakitin Renato din eh. Ha? Gritratar niya og maayo din eh. Ako lang daan mo, grabe kayo eh. Pero may kaning bakaon eh. Daray. Puchiro. Naghumok na ba kayong unod baka? Daray. Lamia lagi. Baka. Unya, baka. Baday baka. Unya,
naapay daghan kayo kanang klases prutas. Grabe, grapes, tanalim na lagi na Grapes pa. Wa ko napasag din ini, eh. Ang tanan na kong pangayoon, ihatag gina yung Renato. Gitagad kong lagmay din eh. Grabe kayo. Bala ka ay. Bala ka, Felix. Kung ikaw nadakas mga kabuang ni Renato, basta ako, dili! No way! No way! Dili yung kumailan anak nila. Oh, hinayang tingog mo. Hinayang tingog. Hinayang tingog. Ay, Kay basin og nagpaminaw siya sa atong istoryahan. tabaday. Basta ako, muprangkag yun ko. Ihong. Di ko. Basta ako muprangkag yun ko. O kana kung Kanahong na na. Ha? Kung ang tuyo ni Renato, patuon tas iyang mga kabuang. Ako na yung kumagana! O ba nang di ko musugot nga sa lulita iyang ilaron. Sama ni mong ilaronan kaayo! Ay! Unya gaw, hapit na magid mag alas 5. Wa pa magid mauli si Tia Daday. Sa may mong desisyon ron. Naunsa naman ni uy. Nganong hasta si nanay, wa pa man sa dinuon mo pa uli. Asa maka siya paingon? Maula kini akong giingunin mo gaw. Mas maayog yun nga musulti na lang tanila ni Tasyo para maaksyonan dayon ni. Lisod kaayo ay nga kita-kita ra. Wa tay dag-anan kung sundon dito nato sa tiyo nga makikita ta dito sa lungsod. Kadiyot gaw. Kay nana say nanawag. Basig si tatay ni. Sige, tubag ka. Hello? Hello, Lolita. Hello, tay. Mayo kay nanawag yung kagbalik, tay. Hapit na mag-alas 5. Ayaw kalimot itong sabot, ha? Pero tay, si nanay, wa pagid mo pauli din eh. Ay, kagulis nanay ni mo. Ha? Ikaw lay among gipaabot dire. Ha? O si ako nalay inyong gipaabot, tay. Yun na, ragod, tay. Paminaw sa nako, ha? Si nanay, wa din he. Maugani, ha? Ako og si nanay ni mo, nagpaabot na nimo din, eh. Unsa? Busa, ay paglangan. Karang alas 5 sa hapon, magkita ta sa lungsod. Kadiyot lang, tay. Sigurado ka nga na si nanay diha kauban nimo? Ay, ulagi. Pwede ba makikistorya niya kadiyot, tay? Ay, ni pakuhay pa man, nanay ni mo, pakuhay pa man. Oh. Ari nga mo pag-istoryahan, ay. Ang importante nga, mag-uban na dire. Pero tay, asa man gidi ay mo? Huwag ko kasabot ini, tay. Pasagtaon ako ining tanan, bi. Ay, kung ka lang, di lang ta mag-istorya dugay din si Lipunan, Lolita. Ha? Kung ka lang, ano lang mo, kamu ba? Ano mo pabuton tanan dire? Magkita ta ni tanan. Basta mauna to, ha? Alas 5 sa hapon, alas 5. Kinahanglan nga, tuwa ka na sa lungsod, araw magkita tang tanan dito. Pero tay, Kita sa, uy! Sige na. Magtiwas ng sulti din kita na to, ha? Magtiwas ta. Ayaw si Piata, karong alas 5. Magkita kita sa lungsod. kadiyot lang. Tay. Hello? Tay, Hala, hinuo ko. Hasta di estiya to ana dito? saon man ako inigaw, uy. Tuwa naman di silang duha dito. Wasan mo tugan si tatay kung asa sila karon. Mauna lisod doon kaw. Kay hasas tiyo, di man magtarong og tubag. Wasan mo pasabot nimo. Pero naglibog ko gaw kung nganong kalit man nga naabot si nanay dito. Murag wa na gini na maugaw. Mayon ta tong imong na-stress tiya bisag kadiyot lang. Hindi pa huway pa man sa kunos nanay, good. Mura man og relax na sad kaayo sila gaw. Mura man og wa sila gikabalakan. Murag laing gyud akong pamati kaw. Sa akong pagsabot no. Baliktad ang akong pagsabot sa ilang ka-relax. Nagtuo ko nga naagid akong hulga ining sitwasyon na ron. Naglibog gid ko gaw. Unsa magyud kay angay na akong buhaton, uy. Makikita na lang gyud siguro ko nila ni tatay gaw. Para nako gaw, wa nila ing maayong buhaton nato. Sultihan gyud nato sila si Tasyo ug Reggie ini para sa atong seguridad. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.